Hello, Hello. mayong udto, may hapon, may buntag. Oh, may hapon. Kumusta Set. man? Okay ra gyapon, Brad. Unsay kalagan na to, Brad? Kining sharing tagamay kay murag dugay naman kanang hangyo nako nga video call. Way problema og sharing gamay. Daghano na to. Papayo pa naghahatag og time. Daghano na to dili jud gamayon. Ha? Daghano na to, di jud. Correction, gakuan lang ko ga wifi lang ko. Sige. Hindi, unsa may atong maisigutan ani? About sa kasuguan sa Dios. Kasuguan. Pwede ba? Pwede gyapon. Oo. Pwede gyapon dayon unsa may pamagyan eh. Depende nimo, mangutana ka, mangutana pug ko. Give antik ra gud ta. Oo. Balos-balos ta po na maka-record ka diha. Ka-record ko. Pwede ko mangayo ana inigkuan kay cellphone ra mo gud ako. Way problema, ga-record ta dire kay ingkasog kuan, nara gyapon tayo magamit. Magpa-send din ko nimo sa Messenger lang. Dili ra ba ni kuan, di masi basta taas na kayo ang imbe, dili pwede sa Messenger. Kasagaran sa Messenger masin tulo ka minuto lang. Tulo duha. Sige, Upat, sige. wala pa sa mana. So akong i-post dito sa Facebook. Imo lang nang ikopya, way problema na. Copy ka dito. Wala kung saan na nimo. Sige. Dayon ang akong mo present ko og 3 minutes then mangutana ka unsa man. Pwede gyapon. Unsa man nimo about sa Sabat, about sa pagkaong gidili, sa church, unsa man imo larawan, unsa may kuan Ten mo? Commandments. Ten Commandments. Sige. Ten Commandments. Sige. Pamatud-ara ko nga ang Ten Commandments hangtod sa bagong tugon wala kini siya giusab. Wala gibungkag. Wala problema na, Brad. Wala na giusap. Wala na gibungkag. Watay problema na. Kami uyon ana. Pero ang kuan lang ang Okay, kanang salamat. gitawag May walay problema, ang no? gitawag Sabat kaning gitawag muralo, okay na siya. Pero when we talk about sabatikal, di kita maglalis kay ngano man gibungkag na ng Sabat. Walay kung Ang moral, ang Ten Sabat, Commandments, nagibungkag. tara ng Ten Commandments, moral. Pero kung sabatikal, way labot ng sabatikal. Okay, salamat kay wala kay problema sa Ten Commandments. Wala tayong problema. Moral, in terms of moral, wala tayong problema. Pero pag mayroon mong guta nga, Sabat, kinanglan kitang magsabado, sabatikal, mo na'y giwala sa Ten Commandments, gibungkag na, giilisan, nagmoral. Okay. Lain tag topic dirita sa Sabat. Unsa? Sabat gusto ka? Pwede gyapon, basig mora po na'y ganahan nimo, Okay. po na'y na master nimo, okay gyapon. Pamatud-anak ko nga ang Sabat walay katapusan. Sabat, walay katapusan. Tumala sa Biblia. Wag gyapon tay Sugo, problema. wala Wala katapusan. gyapon tay problema ana. Sabat. Ay, wala problema Sa diyan. kadala nga, wala tay problema sa Sabat nga walay Apit na kita katapusan ng pero ang Adventista. ato lang lalisan din kung unsang klaseng Sabat na. Sabat bang Sabado, Sabat bang Adlaw Sunday. ikapito, adlaw ipapahulay. Adang ikapitong ipapahulay unsa man gyud adlaw na specify. Ang ikapito, sumala pa sa dictionary, Biblia, Sabado man gyud na. Di magkakasana. Ay yung libro Asa ato pa ato lang brad, ani lang brad, ang klarohon na to dire unsa man gyud tinuod nga ikapitong adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano, Sabado o Domingo ana lang. ang adlaw ipapahulay sa Hudiyo ug sa Kristiyano Sabado gyud. Bisag sa Kristiyano, panahon Kristiyano. So unsa may imong So muna ako ipasan. unsa may imong baruganan ani, Biblia ra ka o mogamit kag mga laing source like dictionary or mga unsa ba? Sumala sa Biblia ta kay mao na pundasyon sa kamatuan. So dili Ang na lang, tanang way tay gamitay og dictionary lang, encyclopedia way tay ninyo. gamitay og lain nga mga librong Catechism di Catholic Church, Biblia ra kita ha. Apil libro ninyo Brad kay kung kumatuod pa po ninyo libro. Biblia ra man ka atong gamiton. Biblia ra man ka atong Apil na tayo libro. Asa ato pa, mogamit kag libro namo, wala lay labot tong mga dictionary ug encyclopedia. Encyclopedia gamita pero makuanta ka na ron. Ako ka pagutanon na kung magamit ka. sa Depende na kung magamit. Sige, ano lang, standard reference lang ta. Dayon, standard reference ug mga referensya plus Biblia lang kay nigamit na mo kag libro sa Katoliko. So,
atong sakyan ng imuhang gitawag uga mga referensya lang sa, no? Kay ko dapat nga mo gamit kag librong Katoliko, mo gamit pud mig librong Sabadista, balusanay ra gud ta. Okay, pero ang atong topic karon kay mukura man panahon about sa Sabat ha. Sige, way Adlaw problema. ang ikapito nga mao ang Sabado. Way problema Walay na. connection. Way problema. Okay, o present na ko. Present na ko. Sir, present na. Okay, pamatud-an ako nga ang adlaw ni papahulay nga mao ang Sabado. Nagpadayon kini hangtod sa panahong Kristiyano. Ang panahong Kristiyano nagpadayon kini sumala sa Biblia. Ang pagpamatud sa Seventh-day Adventist dili tanang pagpamatud letra por letra apan sumala sa masabot. Okay? Ngano man ang essence sa adlaw nga igpapahulay sa daan nga tugon. I hope nakabalo si Brother Gapo ani. Ang essence sa adlaw ipapulay sa daang tugon, sugo nga walay katapusan. Kanang sugo nga walay katapusan, bisan pa sa daang tugon gisulti, dili pwede tapuson oy. Hangtod sa panahong Kristiyano magpabilin ang sugo. Unya, dili niya mabasa nga ang adlaw ipapahulay gilista na o Domingo sa panahong Kristiyano. Wa kay mabasa nga ang adlaw ipapahulay kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano Domingo na, dili na mabasa, makapasalig kita ni ana. Wa kay teksto na. Subo sa unsa mang teksto atong basahon karon, no? Nag-ingon diri ang kining gitawag nato og buhat 13. Doon na ba yung namahulay? Na Apostol Pablo. Sila ang first Christian. Mangutan na yung teksto niya, taga-taga. Pero sa iyong libro. Sa iyong libro, ang first Christian, nagbantay og Sabado. Dili ka kaingon, nga ang Kristiyano, dili magbantay sa Sabado, nagbantay sa Sabado. Si Kristo, nagmatinumanon sa Sabado. Inyong libro nagpamatuod yan na. Kung si Kristo nagmatinumanon sa Sabado, aon samantang nga sumusunod niya. Si Christ man kaatong sumusunod. Si Christ man ang ulo sa church. So siya ang sundon. Wa man sa gasimbag adlaw Domingo. Kung mabasa nimo na, makapuntos ka ni nga diskusyon karon. Pero di ka kabasa, wag yun, apikig yun. Apikig yung pamatuod sa mga safety. Kung mabasa nimo, Ang brad kadala brada katong giingon nimo nga apiki ang Catholic Fitipindir kung dili mabasa ang Sunday Sabat mo batoy mong pasabot. kung mabasa nimo nga si Christ Sunday iyang Sabat nga gikip. Sige. Apikig yun. Sige. Okay, Brad, so ligon ang mga pagpamatuod kaya naman sa Biblia ang pag-describe sa adlaw nga ikapito nga mao ang Sabado. Klaro kayo, Levitico 16:31. Mao ang sugo usa ka balaod nga walay katapusan. So walay katapusan ang sugo nga adlaw nga igpapahulay. Bisan pa may gihatag sa mga Hudiyo. Yes, gihatag sa mga Hudiyo. Accept ko ana. Pero ang sugo nga balaod nga adlaw nga igpapahulay walay katapusan. Unsa man isugo? Sabado man sa dang tugon. Admitted man mo nga ang nasa dang tugon nga adlaw ipapahulay Sabado. I know, pero walay katapusan. Dayon, irita sa inyo nga Biblia nga giangkon. Uyuna na to sa walay pagtugot ang paglinyo nga iyang Biblia. Kristohano ang katilingban. Marcos 2:27. Para ang kisang pagpapahulay para sa tanang pamatudi nga ang mga sinudi tao para kamtos ka kadto ipapahulay alang sa tao. So, una ang lituod o andang mutubag sa mga utana. Bale, minuto po na, Brad. Mayroon na akong panguta, brad. Kadali lang ha. Ngano man yung gahang man akong cellphone. Kadalang. Okay. Nadungog ko nimo?
Dadungog. Pila ka minuto imong pangutana? 2 minuto. Brad. Ako sa ning palungon, Brad, palungon Okay, sa nako okay. ni din. Manawag og balik nimo karon kay na-off man ni akong sa man ni. Kadalang murag wala man ni gadag na kong timer diri sa record. Andang ano na. Sige, sunod ito mas. Sige bro. Yato sa gamay ning ano. Bro, amat kayo. Okay, ani akong pangutana bro. Inani akong pangutana. Wala gilisan ang Sige. pahulay sa mong giwali. Muni una na akong pangutana ha. Sumala dire sa Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 8. Basahon niya. 4:8. Unsa brad, unsa na nga Biblia? I-present. Maayong balita Biblia ni ako ang gigamit. Og King James pwede ra sad. Pero- Mayong balita. pero Ang angkon. kinilang kining nailogo sa 70 ABS para big mo yung kagangkos katulina na. Kanilang Hebreanon Unsa ingon? Sige. 4:8 niingon man kay kung si Josue 4:8 sa Hebreanon kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay ang Dios dili na lang unta maghisgot og lain pang adlaw. So si Josue wa gid ay sa kahatag og pahulay. Wala kahatag og pahulay mo tong deklarasyon sa Dios nga naghisgot na lang siya laing adlaw. Ang pangutana bro, unsa man ning adlaw nga laing adlaw nga giingon diri Hebreanon 4:8. Ang tema pamatud-an nga adoy po nagpabilin. Ingon ka nga wala giilisan Unsa ha. nga dawaan? Ingon ka nga wala giilisan, matud nimo wala wala giilisan giilisan. ang adlaw ng ipapahulay niya karon kay diri giingon man. Kay kun si Josue nakahatag pa kanila pahulay, ang Dios dili na lang unta magisgot og laing adlaw. So naay giilis nga laing adlaw. Pangutana unsa ning adlaw nga giilis laing adlaw? Ang Hebreanon 4:8 walay word nga ilis. Walay word nga ilis. Sige. Nang mangutana ka, Unsa man ning wala adlaw ka ang ilis laing sa adlaw? Diyos, wala ilis eh. Unsa man ning laing adlaw diri giingon sa Dios nga dili na unta maghisgot og laing adlaw. Ha? Unsa man ning laing adlaw diri giingon? Laing adlaw diha? Sabad? Sabado laing Sabado. Sabado laing adlaw. Yes, Sabado. Dili na laing adlaw maorang adlaw na og Sabado. Ayaw pagkomentaryo, pangutana imong katungod. Mangutana lagi ko. Basahan ta ka. Mangutana lagi ko. Iyong Biblia. Dili na laing adlaw maorang Wala, nang adlaw wala, kay wala. Sabado ra man day gyapon. Sabado, sa bagong tugon. Mao ganin ako pagpamatuod, brad. Ina ni ako pagpamatuod. What si ni Kristo ang adlaw ipapahulay into Sunday. Bisan pag gamito na nimo nang Hebreanon 4:8, wala man puy Sunday dia. Okay. So base aning Biblia sa Kristohanong katilingban, nakakita ko si Murel, si Mama ning gigamit, ako pa ning gamiton karon. So, dere akong basahon na sa Genesis 2. Sunod ni na. Sa Genesis 2:3 ingon man gibag-o ni Hesus kining pahulay pinaagi sa iyang pagkabanhaw sa adlaw human sa Sabado mao man gani nga gipili sa mga apostol nga ang Domingo isip adlaw sa katiguman sa mga Kristiyanos samtang ang Sabado gigahin alang sa mga Hudyo nga wala motuo ni Kristo. Biblia man akong gibasa, ang pangutanan nako, isalikway nimo ning Biblia o imo ning dawaton? Komentary sa iyong pare. Wa ko mangutanag komentary ba nis pare? Isalikway nimo ning Biblia o imo ning dawaton? Tubag. Dili na ko uyunan. Nganuman. Wala man kay teksto nga gibasyan ini. Komentary sa inyong pare. Okay. So dito. Ano pangutana ka ng lisod? Sige, dire ko sa Greek Interlinear Tagalog, gigamit ni Bacalaris sa Tinagalog nga translation. Gamit ka Greek. Lagi sa Tinagalog. Maya na. Sa Tinagalog nga translation na sa San Mateo 28:1. Pagkatapos at ng mga Sabat,
sa pagbukang liwayway sa isa ng mga sabat. Naay ba ka sabat pangutana? Kaning sabat dinhi nga ikaduha. Mao man gining Domingo. Para asa ni nga sabat? Sabat ni sayawa o sabat sa mga Kristiyano? Ay imong gigamit ang Mateo 28 Brad, unsa to Brad? Mateo Iputol imong tingog. 28:1. Niingon man, pagkatapos Okay, 28 at ng mga sabat sa pagbukang liwayway sa isa ng mga sabat, binisayon ta, human molabay ang adlaw igpapahulay sa pagbanag-banag na sa laing adlaw igpapahulay. Pangutana, unsa maning laing adlaw igpapahulay diri para asa ni? Sa Kristiyano nis, mga yawa. Milay nga adlaw ipapahulay Sabado na. Kay ang sunod adlaw Domingo, pagkaadlawon sa adlaw Domingo ang sunod niya na. Sa ato pa, kay diri giingon man, dukok sabat, uyon na ka nga, ang Domingo sabat pod. Ang milabay Domingo. Adili adlaw ipapahulay. Dayon sa pagkakadlawon Sabado. Okay. Ni ako'y, ingon magug ka nga, mogamit Bisag ka. sa inyo nga Biblia, mabasa mo na, may balita. Ingon manggug ko, ingon magug ka nga, mogamit kag librong Katoliko, so mogamit pag og librong sa Badista, kaning dakong paglaom. Sa pahina 394, mingon man, pahina 40 ang adlaw igpapahulay sa mga Waldinis. Ningon din ni klaro nga, apan diin pinaagi sa nasabtan nga pagpitsa sukad sa reformasyon. Ang pulong nga Domingo ginahubad na nga sabat o igpapahulay mo yun po gani. O yun ko na. Go. Sakto na. Ang imong pagsabot mo'y nasayop. Ang explanation, ginahubad na. Kinsa ang kahubad? Wala ga-refer kang Christ. Wala ga-refer sa mga apostoles. Ang Okay. kahubad, ang mga tao sama sa Roman Catholic Church. Atong Okay. basahon sa iyong libro. Inyong gihubad. Pero, nahimo ng Domingo ang adlaw igpapahulay. Klaro man eh. Okay. Gihubad ninyo. Last na lang ning Tulong na pangutana. Last na lang ning pangutana kay murag tulo naman daw ito ka minuto. O last na ni. Sige. Wala na eh. Last. Apan ang kaning mao gyapon nga libro ha. Dakong paglaom sa 258 nga page. Apan ang iglesia nga gimanduan ni Jesucristo og giniyahan sa Espiritu sa Dios, maoy nagpuli sa Domingo alang sa Sabado. Busa at karon gibalaan ang nahauna dili ang ikapito nga adlaw. Ang Domingo nagkahulugan karon nga mao ang adlaw sa Ginoo. Dawato nimo ning sulat ni Sister White o imo ning ni Anhing White o imo ning isalikway. Tubag. Inani akong tubag, Brad. Inaot dili nimo putlo ng video ha. Padayon gini akong tubag. Oh. I-upload gini sa imo nga video. Dawaton isalikway. Ang tubag sakto ang naa sa sulat ni Ellen White. Apan ang mensahe wala nimo masabte. Ang mensahe ginausab na nila. Wala giingon si Ellen White nga giusab ni Kristo. Wala giingon si Ellen White giusab sa apostoles. Okay. Wala giingon. Bro. Ginausab na nila ang adlaw ipapawlay into Sunday. Okay, bro. Sila mo ikausap. Okay. Salamat kayo, bro, sa imong salamat kayo sa imong pag-uyon nga sakto dai ni si Okay, Sister salamat. White. Ginaot dili mo na putlon. Walay dili butlon kay sakto gud si Sister White. Salamat kayo. Muni mga sabadista. Sige, ikaw na mo. Okay, present ko. Sa pagsukap. Pa ako na imong giingon. Ano mo na? Okay, present ko. Tay. Sige. Okay. Muuli na mo ron, tay? Uli ko no. Pahatod lang ni. Lain lang pahatod, tay. Kaya murag di man ako kaya mo hatod ron, tay. Sige, mo present Sige, ko ha. pagsubak. Mo present ko ha. 3 minutos. Okay, 3 minutos. Akong timeman sa dire kay para kuan kadali lang 3 minutos. Asam ning ato ang timer dire. Timer 3 minutos start. Nag-time ko ha. Time ko. Sige. Sige. Kaning giingon nimo nga Sabat, although imo man yung ipamugos nga ang Sabat gyud brad kinahanglan Sabado gyud kanang Domingo. Nagikita ng Domingo, manay klaro ng Domingo, manay kangho. Kay di man Ginoo gisugo ana. Nya wara bagay mabasa sa Biblia nga si Kristo hingpahulay Domingo. Mao ni ha, mo ni imuhang nasulod sa iyong panghuna-huna nya. Karon ingon naman ka nga gi-accept ko na nga anang nas mga Hudyo accept na ko na. So wala na tay lalis ani kay accept naman dai nimo na.
nga alang ras mga Hudyo. So pag moingon tag alang sa mga Hudyo, wala gitoy labot ng mga dili Hudyo. Tinuod ba na? Kaya naman na sa Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 15 nga, atong basahon ng Biblia sa para dili ta sawayan ning atong mga viewers karon nga nagbot-buot ng isgapo. 15 hinumdumin ninyo nga ulipon usab kamo didto sa Ehipto o gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa iyang dakong gahubusa. Gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios pagtamod sa adlaw igpapahulay. Term kamo mga Israelyata na nga naulipon sa kamot sa Ehiptohanon. Wa gilabot ang taga-Amerika, Pinoy, wa labot ana kay di man ta mga Israelyata. So ang gisugo ana katurag yung mga Hudeyo. Sakto tong imong gingon, accept ko ana, ang gisugo, accept ko. Way problema. Karon ang dako na kong thumbs up ani kay ikaw mismo miingon nga sakto gining gisuwat ni Sister White nga apan ang iglesia nga gimanduan ni Jesucristo giniyahan sa Espiritu sa Dios mao'y nagpuli sa Domingo alang sa Sabado. Busa ato na karon igalaan ang nahauna og dili ang ikapito nga adlaw. Ang Domingo nagkahulugan karon nga mao ang adlaw sa Ginoo. Sakto si Sister White matod nimo si Anhing White sakto gyud. Pero ang imo lang supak ani, ang ako lang pagsabot ko no. So dili na ta munit pagsabot kay ngano man. Natay panultihon sa mga maalam nga tao nga wise man, baka na mga wise man. One word is enough for a wise man. Bisan pag siguro mga grade 1 section tambis, makasabot na gyud ani. Nya kaning imong giingon nga hapit akong oras. Kaning imong giingon nga wala man giilisan ang adlaw igpapahulay. Unsa may giingon sa Ihanon 4:8 kay kon si Josue nakahatag pa kanila pahulay, ang Dios di na unta magisgot og laing adlaw. Naay gisgutan ng Dios nga laing adlaw. Unsa man ning adlaw ang laing kagani nagsabado. Naa ba day adlaw laing Sabado ra gyapon kanang moingon ta nga ang atong meeting ha, magsit lang tag meeting sa laing adlaw kay murag konflikto man adlaw. So pag moingon tag laing adlaw nya Martes ra gyapon or kin Domingo ra gyapon di na laing adlaw mo ra nang adlaw. Ato lang i-move og lain nga schedule. Anaw ta na pero wa man moingon diri move laing schedule. Laing adlaw man. So pag laing adlaw di na kita moingon nga Sabado ra gyapon na dili oy. So klaro kayo mga igala nga wala naka kuan ba wala nakapasar niya tong amigo nga mga salag Sabado na disgrasya ang Sabado para ra ginas mga Hudyo di gina para sa mga Kristiyano. Ningon siya nga ang panapos niya ko kay hapit na ningon siya nga ang Biblia komentaryo man sa mga pari ba gato kong gibasa komentaryo sa pari komentaryo sa pastor the fact na as Biblia ato ginatuuhan pero wala mo koy oras daghang salamat pwede na ka makapangutana. God bless. Okay, salamat kayo. Andam na kumangutana. O, pwede na kumangutana? Pwede na kayo. Time ko dia. 3 minutos. Sige ha, reset. Sige, go ahead. Unang pangutana. Imong gisupak nga pagpapahulay sa Sabado, giilisa na ni Kristo. Pangutana. Unsay giilis nga adlaw? Giilis nga adlaw Domingo. Mo bitaw na brad kung atong tan-awon sa bitaw ang tawag aning ni ang sa senaryos Biblia ang mga apostol nanimba jud sa adlaw nga Domingo di jud Sabado. Klaro kay brad. Sige, god. Sunod sa pangutana. Matod nimo Domingo ang giilis nga adlaw. Imong gigamit ang Hebreano 4 bersikulo 8. Pangutana, do na ba kay kapamatuod nga Domingo na? Yes or no? Naa Japon brad kay ngano? Laing adlaw man nya unsa man ning laing adlaw base sa mga gitawag na tog Bible scholar kani mga footnote sa Biblia mo na to atong gibasa ganina Genesis 2:3 nga giilisan gyud ni Kristo. Sunod ka pangutana. Sige. Sunod ka pangutana. Imo mo gikutlo ang Hebreano 4:8. Pagabot bersikulo 9, dunay nagpabilin. Nga adlaw. Nga kapanglayan sa Dios. Pangutana, unsa ning adlaw? Okay. Sabado, Domingo. Domingo na laing adlaw man. Mo bitaw ning ang Sabat naara man na wala man na mawala sakto tong gingon nimo ginanga. Moyon ka ba brad nga mawala na pero laing adlaw na mo nang mingon da sa 9 busa nagpabilin pa nga naay adlaw igpapahulay sa Dios. Pero laing adlaw na. Mangingon kag laing adlaw sa Sabado gyapon. Matod nimo Domingo ang naa sa Hebreano 4:9. Kung doon ako'y mabasa sa inyong Biblia nga Sabado ang nagpabilin, uyo na nimo nga pili ka karon?
Latina Di ka mo yun, Vulgata, kay Carboso Latina Vulgata kani. Dili ko muuyon Ay, salamat. Okay, dili ko muuyon nga pildi ko kay ngano man kanang gigamit nimo Latina Vulgata nga mabasa busa aduna pay nagpabiling Sabado. That is dynamic form of translation. Ang Sabado nga gisgutan di ana Sabat day na dili Saturday. Mo na kung i-connect nato sa dictionary bitaw no, kining gitawag nato Spanish dictionary, ang Sunday gitawag japog Sabado. Okay, salamat. Bago diya, adunay gibilin nga adlaw nga Sabado. Oh, Sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. oh. Pangutana, sipyat ang pagkasulti nini nga maong Biblia o husto? Okay, husto ang giingon sa Biblia pero dili na mao ang Sabado. Ano na sa husto ang giingon sa Biblia pero dili na mao ang Sabado nga naa sa tong kalendaryo karon. Unsa man na? Sabat day, dili Saturday. Pag moingon tag Sabado, mao na ang adlaw nga repirado sa igpapahulay. Laing adlaw Domingo na. Sunday, Sabado gyapon base sa Spanish dictionary. Okay. Salamat. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Matod nimo giilisan ni Jesus Christ ang adlaw Sabado intos Sunday. Nganong wala may mabasa sa Biblia nga si Jesus Christ nagmatinumanon sa adlaw Domingo. Wala nganong wala basa? Tungod kay ang gisunod ni Kristo balaod sa mga Hudyo kay under man sa Hudyo sa una normal kay ang kanang mo tagpahulay Sabado giapil na sa civil law sa mga Hudyo mo nang kumuadto kag Hudyo bisag di ka Hudyo apil ka silahan to sabat-sabat. Pero kung moabot kag Pilipinas ay nakag-apil. Sumunang mo yung anong wala may. Sunod nga pangutana. Oh sige. Sunod nga pangutana. Oh. Nagingon ang Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. Si Kristo nagmatinumanon sa adlawng Sabado. Kay kung siya ang dalan, nganong dili man ka mutuman sa Sabado? Okay. Nagay kong rason. Dili ta mutuman sa Sabado kay ngano man in the first place dili man ta mga Judaism religion. Si Kristo under man tos balaod sa mga Hudyo mo nang mutuman siya kay di siya mutuman mahulog siya girihis dito pero naay mga senaryo nga wala gid siya nagtuman gabungkag siya mo nang gipatay sa mga Hudyo. Matod nimo gibungkag niya ang adlawng Sabado. Karon lang, bago lang kapasay mo baba. Bago lang kayo ha. Kung doon ako'y mabasa sa inyong libro nga si Jesus Christ wala bungkaga ang Sabado. Uyunan nimo nga pildi ka karon. Just inyong libro kung nakay mabasa kabaw mo ko na yung basahon kaning 10 commandments no. Namasad ko ana. Jesus never broke the Sabbath. Sabbath lang pero ang term nga Sabado, ang term nga Sabado gibungkag ni Kristo pero ang Sabat wala na bungkagan nagpabilin ra man na moral. Oh sige go. Pero nganong mabasa man sa inyong libro nga Jesus and his family faithfully attended the Saturday community celebrations. Natural. Kung gibungkag nganong faithfully man si Jesus Christ nining Sabado. Okay, natural kay naaman sila sa mga Hudyo nga nasod. Muna kung giingon nimo civil law. Sunod ka pangutana. Last ka pangutana, Brad Kapo. Nakasiguro ka ba na walay Kristiyano nagbantay sa Sabado? Nakasiguro ko. Yes or no? Nakasiguro ko. 100%, 1,000% ako mahimo, 2,000% pa mahimo. Nga naman, kay ang human na matay si Jesucristo pagkabanhaw niya ang mga tinun-an ni Kristo nisimba adlong Domingo San Mateo 28:9 unya napagyud sa San Juan kapitulo 20 bersikulo 19 nagtigom sila adlaw nga Domingo. Buhat kapitulo 20 bersikulo 7 we met on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Oy, sto ana. Sunod ka na, last. Palas. Uy, Dave, sa kadagan mo. Ganahan ka kung mga tala kag kadagan. 100% nakasiguro ka last na lang ha. Hangyo ko hangyo. Abi sa pagkaganon mo. 100% kining nakasiguro ka. Nganong naaman sa iyong libro? Yang early Christian nagbantay og Sabado pangkasi ka po. Unsa nga page? Unsa nga page? Page 83. Ang early Christian. Basahon na ko. 83. Ano man eh? Oh, dara. Early Christian. Atwas og basa. Atong tiwas basa. Nas number 1.
Early Christian, for the first 16 years, 333 to 49 AD, the majority of Christians were Jews. And they keep a double weekly celebration on Saturday to perform to perform all the preception of the law of Moses, and on Sunday to celebrate the Eucharist in commemoration of the Lord's resurrection. Giputol na. Kapasa. Ang essence sa ako nga pangutana, ang punto sa akong pangutana, mabasa ba nga ang tunay sa nga nagbatay ba do? Mabasa mismo sa Biblia 100%. Katong mga Kristiyano gingon dire nga katong mga Kristiyano mga Hudyo. Klaro kayo katong mga Christian we're Jews, katong mga Hudyo. Unya, double ilang selebrasyon. Nga naman, kay naaman sila sa nasod sa Hudyo. Normal nga, kung naakas nasod dire sa mo ang, sa lungsod na mo sa labason, kung moingon mi dire nga bawal manigarilyo, nya hilig kag panigarilyo, ayaw jud panigarilyo dire, kay amuha man ang balaod. Normal na siya, kay kung magsupak-supak kas balaod, madakpan jud ka. Okay, salamat. Salamat, Brad. So, God bless. Sige. Naalam ko'y gamay pangutana ba? Sige. Kaning nakoy nadunggan nimong reels ganina nga wala man ginganlan ni Kristo ang San Mateo 16:18 munang imong Mateo 16:18. wala ginganlan ni Kristo. Nganong ginganlan man po na inyong simbahan, Brad? Nga wa man din na ginganlan ni Kristo. Okay, salamat. Kasayon sa pangutana. Nganong giganlan? Ako naman ang gitubag sa reels for identification of the church. For identification. Pero dili basihan ang pangalan sa kamaturan. For example, Juan Apostolic Roman Catholic Church. Dili na may basihan nga mauna ang tinuod. Kay di na mabasa nga ginganlan ni Jesus Christ o Roman Catholic Church. So kamo, Di Brad? mabasa. Kamo, Brad, unsa man mo nga mga grupo, Brad, protestante mo o di mo protestante? Sa impotana? Unsa man mo, protestante mo o di mo protestante? Butante me. Protestant pa, protestant. Protestante mi sa Roman Catholic Church, di may protestante sa doktrina nga naa sa Biblia. Sa ato pa di ay. Anong isod? Pero protestante jo mo. Protestante sa Roman Catholic Church. Nga naman, ang Roman Catholic Church wala giusab ang Sabado into Sunday. Okay. Kamo may kausap? Kami Sa una ko, sa libro dili na. unsa klaruha. I-change man ninyo. Asa nga libro? Unsa nga libro na? Bisag diri sa Ten Commandments. Okay. Dire lang ko sa Biblia, Bisag Brad. man ninyo nga Sa wala Biblia lang ko, sa Biblia lang ko kay dila sa tanang libro ninyo. Sa Biblia lang ko kaning Latina Vulgata ba kay imo man ning gigamit ganina god nga tawag aning ni ang Sabado. nay Sabado. Daraw karaan na kay ko nga langkat na magaling ning kabiran niyo. Ningon sa San Lucas kapitulo 6 bersikulo 1 uluhan. Si Jesus mibatok sa mga Sabadista. Ang akong pangutana, bro, unsa may imong nadungog sa akong nabasa si Kristo dibatok sa mga Sabadista o si Kristo wala mobatok sa mga Sabadista? Dili magsakit akong tiyan. Kung mabasa na ko na nga si Jesus dito sa Sabadista, dili magsakit akong tiyan. Wa ko mangutana, Brad. Wa ko mangutana sa kadalang. Wala ko mangutana kung magsakit ba nimong tiyan. Ako ba, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa si Kristo dibatok sa mga Sabadista o si Kristo wala mo bubatok? At klaro man diya, bibatok sa Sabadista. Duha ka klase ang Sabadista, Brad Gaps. Sabadista nga dili motuo ni Kristo. Og Sabadista nga nagtuo kang Kristo. Ang gibatok ni Jesus Christ nga Sabadista mao ang iskriba o parisiyo. Dili motuo nga si Kristo Mesias. Okay. Lain pangutana, bro. Sabtagod po na, Gaps. Si San Juan namahayag siya si San Juan. May permi na nangutana. Sige, last na lang ni. Si San Juan namahayag Wala siya. naman sa agreement. Lagi, namahayag siya. Last na lang ni. Si San Juan namahayag siya Latina Vulgata gyapon. Juan 5:18. Last. Bosa tungod ni ini. Bisamot pagpaninguhag patay kaniyang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado.
Brad, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa, Brad? Gibungkag ang Sabado o wala bungkag ang Sabado? Ang nasa 1:5:18 so tubag ha. Tungod ini nasuko sila pagayo. Tungod kay gilapas daw nila ang adlong ipapahulay. Brad, Gilapas daw ni Kristo. Brad. Akusasyon kana Diwa sa ko Hudyo. mangutanag akusasyon ba nis mga Hudyo? Unsay nadungog nimo sa akong gibasa, gibungkag ang Sabado wala bungkag ang Sabado? Ang imong pangutana is palasi. Ayaw mo buti sa akong atubag. Nga naman. Ang imong pangutana dili kategorikal. Di ka kaipit nako, Brad Caps. Dili kategorikal na. Nga sa 1:18, akusasyon sa Hudyo, imo lang diuyonan ang akusasyon sa Hudyo. Busa nito ka sa Hudyo. Brad, ako di na lang ka nako pugsa na. Ako lang tagan lang nako ni gamay nga kanang gitawag payag ha. Dili na akusasyon sa mga Hudyo kay mismong si San Juan mo nag-ingon ana. Kung si San Juan himuon nimong nasayop, ani nabakak si San Juan ana. Si San Juan may nag-ingon, Okay, sige mo ni San Juan. Busa tungod ni ini. Bakit mo, Busa tungod ni ini. Ni samot tinuon pagpanungog patay ang mga Hudyo kay dili lamang iyang gibungkag sa Sabado. Gibungkag gid ni San Juan ni Kristo sa Sabado base sa giingon ni San Juan. Okay. Kung panalitan karon mo sa ingon ka nga 1:18, sa kadalan sa kalambro. Kung panalitan mo ingon mong ka nga akusasyon konklusyon naman na. sa Hudyo nga gisulat ni Juan. Dili sa ato pa dai nasayop tong konklusyon sa Dili mga na Hudyo. sa Juan. Nga naman, iya lang gi-record ang konklusyon sa mga Hudyo. Asa to pa sayop tong konklusyon sa mga Hudyo. Bro, murag, hinay na kaya akong connection. Naputol-putol na ganun mong tingog. Last sayop gyud tong konklusyon sa mga Hudyo. Pero may naman kag pagutan. Ala, kuan ba? Ako na naroon ba? Sayop ba tong konklusyon sa mga Hudyo? Kung saan putol na mong tingog, wala na yung signal. Adi na lang, di man ka madungog. Ato na lang niyop. Bro, next time na po bro. Kay, Sige. limitado akong oras. Sige, go ahead. Lamat. Salamat. Basta uyon na jud ka nga sakto tong sulat ni White nga ang iglesia gimanduan sa Espiritu Santo. basta. Nga mo'y nagbalin sa Sabado nga Sa Domingo. Sabado to na. Walay Domingo. Ni Oyon magkang walay Domingo ha. Bye-bye.